Patay ang usa ka lalaki nga igo lang unta mag-connect sa usa ka Wi-Fi vending machine duol sa usa ka peryahan human na buthan og granada nga gituoang gilabay sa wala pa mailing suspect. Pipila ka minutos una ang bagong tuig sa Matalam, North Cotabato. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Naundang matud pa ang kalipay sa mga nagdula sa usa ka peryahan human dunay kusog nga mibusikad sa maong lugar sa sitio Condring, Barangay Marbel, Matalam, Cotabato 10 minutos una magbagong tuig. Sa pagsusi, dunay usa ka lalaki ang biktima. Nag-edad kini og 32 anyos ug usa ka mag-uuma sa nasangpit nga barangay. Gilayon kining gidala sa kabanay sa ospital. Apan namatay matud pag kini sa biyahe pa lang gumikan sa epekto sa maong pagbusikad. Base sa istorya sa akong anak wasak ang singil, wasak ang siyan, ang dughan, ang nawong. Dugang sab sa inahan nga saysay kaniya sa iyang pamilya. Mihapit kuno ang maong biktima sa usa ka tindahan aron mag-connect sa usa ka Wi-Fi vending machine nga duol sa maong peryahan. Una amuuli sa ilang balay aron sugaton ang bagong tuig. Hangtod nga dunay mibuto diyang milakaw na kini duol sa maong peryahan. Sa investigasyon sa kapulisan, usa ka granada ang mibuto nga posibleng giitsa sa maong lugar kung asa naangol ang maong biktima. Nakalap na kung sino yung assailant, sir, kasi madilim kasi yung area, sir. Walang nakakita kung sino talaga yun, sir. Still investigation pa po yan, sir. Hustisya ang panawagan sa kabanay sa biktima. Maasi konsensya o maasi kaluod o mag-surrender na lang unta siya. Matud sa LGU, doon na say laing duha ka sibilyan ang nakaangkon og minor injury sa lawas nga gilayong gipatambala na. Efren Mamak, 1 Mindanao.